Kadtong mga katawhan nga nagpingit sa kasakit sa ilahang kalawasan. Mga katawhang nagantos pamaol, nagantos kabuhi, nagantos panuhot. Ayaw ka mo pagpawala sa ato ang haplas nga walay kaparihas. Ang Ho Wonder Herbal Oil. Usa kini kahaplas nga humot og dili makamansa. Gani amo kining ikarekomenda sa atong mga kababayin ang buntis aron mahili kay sila gikan sa makaaguroy nga panuhot. Sa ingon ni anang paagi ilang makabot ang tawhay nga pagpanganak. Amo usab ikarekomenda sa mga manghihilot, usab sa mga masahista nga naminaw karon. Bisag kinsa pay mahimo ninyong customer, di gyud mo mobatig ka wow. Tungod di sila manimahong masakiton. Gawas ni ana ang gahalang niini sakto lamang ug ang kabugnaw niini ang siguradong manuhot suhot ngadtos kinahilad-mang bahin sa inyong kabukugan. Sa ingon ni anang paagi unsa man kana mga pagpamuypoy, pagpanakit sa inyong kalawasan, sa inyong paggamit sa atong Wonder Herbal Oil, siguradong wag tang kanang tanan. Usab kadtong mga katawhan nga gihimong bisyo ang pagpamuhig kahayupan, naggamit kamo kanunay sa atong Wonder Animal Vita. Usa kini ka kompleto nga animal food supplement na magkatabang aron inyong binuhing kahayupan mag-angkon og himsog og busok nga panglawas, bugat nga timbang, nindot nga kalidad sa karne, og motabang usab aron sila mahimong mas produktibo. Katong mga kahayupan nga nagpasuso, matabangan usab sa Wonder Animal Vita nga mahimong mas abunda sila sa gatas. Ingon man usab kadtong mga katawhan nga nagantos hanap nga pananaw, nagantos katarak, nagantos sore eyes, piskat, nakasinatig pagluha-luha sa mata, pagkatol-katol sa mata ug pagpula-pula sa mata. Patuloy sa Wonder Alkaline Drops. Nagantos sinusitis, nagantos baradong ilong, nadunay mga samad, paso, pangos sa panit, pwede usab direktang patuluan ka ng mga apektadong areas. And kanindo, tungod ang atong Wonder Alkaline Drops, pwede usab kining himuong pang-immune booster, apiki og vitamin C ang lawas, daling magpislango, daling ubuhon, sipunon og hilantan, kanang imong usa ka tasang kape, dili baka usa ka basong tubig, patuloy og pulo ka patak nga Wonder Alkaline Drops. Ingon ni anak ka sayo ang paggamit sa atong Wonder Alkaline Drops is pang-immune booster. Dagan kinig matabang nga sa inyong kapiskay sa kalawasan, sa inyong hapsay nga pagpanikay-sikay, sigig pagwapag mga halang kaayo, gamit mo sa atong Wonder Niacinamide Whitening Soap. Usa kini kasabon nga trending, 10 times makapaputi o makapahamis inyong kutis kumpara sa inyong naandan nga sabon og makatabang arong mas mahimong nindot, hamis ang imong panagway, hamis ang imong pamanit. Wonder Niacinamide Whitening Soap. Kadtong mga nagpingit, sakit sa tiyan tungod sa ulcer, nagantos pagpanghupong, tabangan kamo sa atong Wonder Bomera Juice. Mo sa ayaw na kamo paglangan, sulayin na ninyo. Katong mga magtiayon nga bisan pas kadugay nas panahon sa pagpanag-uban, wa gyud nakabaton og anak. Sulay na mo Wonder Bomera Juice. Para sa gaedad og 12 anyos pataas, ilabi nagdi ka katulaw, no? Kaya na kay problema. Imong anak niya dugay kayo mabot. Laktagaw pa mong anak pag bitron. Nindot kay ning bitron. Labi na limtanon ka. Bungol-bungol ka, naphanap imong pananaw, imni nagbitron mga suking tigpaminaw. Kay dagan ang natabangan niini nga bitron tablet. Onya, kini makatabang usabi ato mga bata na to nga naga-eskwela. Aron na ang Memorias Auto, memorize gud niya ang leksyon ni Ma'am diha karon. Digin mo magmahay basta nakabitron na tablet mo. Ayaw ganyog si Piata kay makagana ning pagkaon, ilabi na sa to mga lulag-lolo diya nga wana, hanap-hanap ng pananaw. O na, lolo, lola, nanay, tatay, ondo og inday, makatabang ang bitron tablet. Dako, gigay katabang ning bitron. Niya pa'y bitron syrup. Para sa mga bata na to, nga nag-aedad og isa ka tuig ngadto sa 12 anyos. Oy, mama, papa, auntie, kuya, lulu. Palitin ang inyong mga bata diya.
Ilabi na ka ng isa ka tuig pa. Oy, nindot kayo ning Bitron syrup. Puno sa vitamina ug minerals kag hinanglas lawas bata. Adunay vitamina E nga makapahimsok sa langipon, mata, buhok, panit ug immune system. Sos, vitamina B nga makakonvert sa pagkaon ngadto sa kusog nga pagsuporta sa nervous system, tiaw mo na. Onya, vitamina C nga makatabang pag-ayo sa samad ug pakigbatok sa impeksyon ug pagsuyop sa iron, ha? Vitamina D nga para palig-on sa mga bukog, ngipon, makapugong sa rickets. Napay ayon mga kahwander nga makatabang paghimog hemoglobin nga nagadala sa gikinahanglan kayo sa oxygen sa tibok lawas. Zinc nga makatabang sa pag-ayo sa samad ug immune function. Calcium nga makatabang pagsuporta sa kaunuran ug nerve function mga suking tigmabinaw. Ilabi na ang carbohydrates, tambok, protina, tubig nga makahatag og kusog, pagsuporta sa paglambo sa utok sa ato mga kabataan. Subos sa tanan nato mga mamagpapa diya palitin na ninyo og Bitron syrup ang inyong mga kabataan. Kay malikay sa sakit pod. Kay kining vitamin C, anda man ni maoman ni mo sagang sa mga balatian. Ang mga kahwander labi na nagsugod na pod karon ng init. Ang ato mga bata maglakaw, ato eskwelahan, may nubugnaw. Ubhon dayon siponon. Nindot ang Bitron syrup para kanila. Di man kay ko ganahan mukaon, wa man koy gana. Imni nagbitron aron ganado ka. Nindot kay ning Bitron. Mga suking tigpaminaw. Para sa gaedad og 12 anyos pataas. Labi nagdi ka na ninyo Bitron drops mga nanay, mga tatay. Kaya dako ni katabang ang Bitron drops para sa mga bata ilabi na. Kay kini puno sa vitamina ug minerals kay kinahanglan sa lawas bata. Adunay vitamina E nga makatabang sa kahimsog sa langipon, mata, buhok, panit ug immune system. Naman ni vitamina B nga makakonvert sa pagkaon ngadto sa pagsuporta sa nervous system. Vitamina C nga makatabang sa pag-ayo sa sabad ug pagigbatok sa impeksyon. Vitamina D nga makapalig-on sa mga bukog, ngipon ug pagpugong sa rickets. Labi na adunay iron, zinc nga makatabang sa immune function ug ang calcium mosuporta sa kaunuran ug nerve function. Subusas tanan nato mga nanay diha aron di mo mabalaka inyong anak diha hanga gadang ubhon si punon, paim na ninyo Bitron drops. Para sa tanan nato mga mag-uuma, magamit na ta sa Huander Soil Conditioner. Kay kini dako gini katabang ang Huander Soil Conditioner. Kay kini usa ka kalidad nga produkto nga gikan sa Australia. Mao ni ginagamit dito sa mga Australiano nga mga mag-uuma nato mga suking tigbaminaw. Kay kini ginama man ni na nagagamit sa nanotechnology. Labi na kay puno sa humic acid ug fulvic acid. NPK makatabang ni sa pagpatambok sa yuta, tambok sa ato mga gipang tanom. Anya, na kay maisan, humayan, tubo, tanon, prutasan. Gamitin na og Huander Soil Conditioner mga ka-Huander. Aron dako ang atong ani gidoy, dako ang atong ani sa atong mga pananom. Gamit ta og Huander Soil Conditioner.